Ikaduhang panahon. Ikaduhang higayon. Nana deh mo diha. Ajong bentag. Sir, bentag pun. Saan ko deh, ngeles araw mo gapon ra. Sama ako deh mo bahay deh. Wa may kabaw matsoy. Okay na oy. Ang sarap na alin ha. Ay si Bebe. Ano, paano ba ito katiwa siguro si JJ Kaon? Asa ni Karon? Ang bana, ang daw ito, iba na di pwede, bawal na. Atong iba na. Atong. Dili ka malipay og way og na way bana da di mo di hiloton. Wahilot. Da. Ay, iba na. Ajuha, ajuhon deh pega. Tawag sila. Eh, namutalo ko daan niya. Wala may mga. Ang top 10. Itin po. Itin po. Itin po. Halina. Dali na tibian. Ay sa Pepsi, o deh. Anak Pepsi. Deh Pepsi deh. Nag-vlog ko ka. GNB. Kung saan man ibang kuha sa vlog? Ay ang kuan na no, nang kuan na kay nagkakikul ni. Ha? Oy, di kamay ni. Mura. Bisa. Kani Michael? Sila na now. Michael Angelo. Ah, di ba pa man may bawing na mo padako mo sibo bumali. Na may ka. Mo dako ni, tao wala mo tambok ni. Wangan. Mangero kang ni, sobra. Bahal. Bahal para sa tipsy. Amigo, silingang iwib ni. Gamay ko ang gamay ra. Bingkay. Bingkay. Pwede lang. Nasa tilinet, umban. May Yan ang kulapang. Yung araw, Arabing. Arabing, abot, Arabing.
Hindi ka rin daw ba uli magumong. Mag-isip pa. Lami lang sipo. Karena daw og nanti bali mo angay mo koyo kaya hindi mo gani ko. Ang nato wala ka mo. Makawiyap Oh, di padugay. Kau lihat kayak gini datang. Tidak bisa kaya, kaya. Ini kaya. Kalau kita wala. Makawiyap ang mga may uyap anak di ay. Oh iya. Gado na. Kalau kayak kan kamu permainan. Yang Bali wala aja kayak angay mo rin. Ingo nga na bubawas mo, mga bubawas mo nga na. Dah, ato na. Asam tadi itu kaya tadi. Di mo dagpaak na rin. Dia udah panggil na. Buhat sa